Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Novena sa mahal na Birhen sa Fatima. Pag-ampo sa atong Birhen sa Rosario sa Fatima, pangajion sa adlawng tanan. O Birhen nga putli uyamot, pinaagi sa santos nga Rosario, gilumpag mo ang malimbungon ang hunahuna o pagtuo sa mga bihensis sa imong giluwas ang katilingban na Kristohano nagaungaw sa kaparutan sa tubangan sa mga Mohametanos o gilig-on nimo ang pagtuo sa mga matarong, ipahilayo kami sa mga panulay nga makadaot sa imo mayong pagtuo, pinaagi sa pagdaog kanamo uban sa kinasingkasing pagdebosyon kanamo sa santos nga Rosario. Luwasa kami sa mga katalagman ug sa mga butang nga kalibutanon nga makabuong sa kaputli sa among kinabuhi sa sulod sa among kasing-kasing. Himua nga mupilo-pilo ang espiritu sa pagtuo aron sa ingon ni ana, mahimo kaming mga alagad sa Dios og sa gihapon magasunod sa kinabuhi ni Jesucristo. Ipakita kanamo og inahan nga mahigugmaon kadtong malumo nga gugma nga gitanyag mo niadtong talagsaon nga higayon diin ikaw nagpakita niadtong masinugtanon nga mga tao sa Fatima, kami nga imong mga anak tanawa sa imong mga mata ug nga maluluyon aron kami makaambit sa malig-on nga panalipod sa imong inahanon nga kasing-kasing. Birhen Santos Oyamot, panalangini ang among yutang natawhan ug danihang ang mga kasing-kasing sa mga makasasala, pinaagi sa imong ulay nga kasing-kasing, himua nga kami nga magdayeg kanimo sama sa pagdayeg sa usa ka anak nga mabination dinhining kinabuhi ug aron kami makaambit sa wala nay katapusan nga himaya didto sa langit. Hinaot unta. Ikasyam nga adlaw, kaayuhan ng espirituhanon sa mga kabataan. Upotli nga kasing-kasing ni Maria, inahan sa Diyos nung bata sa Belen, o inahanan usab namo, pasiga nga mong kasing-kasing ang kalayos sa inosensya nga kinaiya sa kabataan. Mituo kami sa imong dakong gugma sa kabataan sa pagpahibalo nimo sa imong tugon dito sa Fatima. Gipili nimo nga adto ikaw magpakita niadto inosente nga mga bata nga maoy imong gihimo nga magsasangyaw sa maong mensahe. Wala kami mahibalo og laing maayong paagi aron pagpakita sa among pagmahal kanila. Minahal nga inahan, gawas sa pagtanyag sa among mga pag-ampo og pangaliya alang sa tanang kabataan sa tanan dapit sa kalibutan. Busa, umahal nga inahan, nangaliyupo kami sa imong bantayan sa tanang kabataan sa tibuok kalibutan, nga imong bantayan ug panalipdan ang ilang puloy-anan. Amping niya ang mga tulunghaan, diin ilang makabot ang kaalam ug imo silang panalipdan aron dili sila mahulog sa pagtulunan nga walay Dios. Aga ka sila sa ilang kalingawan ug sa tanan nilang buluhaton aron sila matubo sa panuigon sa kaalam sa paghigugma sa Dios. Itugot usab sa santos nga inahan nga pangaliyupo sa among mga kabataan makatapos pagdali sa tanan dugo ung gubat o kadaot o ihatag ang kalibutan sa ang bag-ong panahon sa matarong sa makanunayon nga kalinaw. Mga muyo kami nga ang kalibutan mubalik na kang Jesus imong anak, pinaagi sa paghalad sa imong putli nga kasing-kasing.
Among Senyora, beren sa Fatima, nangalayupo kami sa imong mainiton ang among kasing-kasing sa gugma sa pagbayad sa among kasalanan. Gosos. Ulay sa Fatima, ikaw ang kalangkanan sa tanan namong mga kaliskanan. Ulay sa Fatima, ikaw ang kalangkanan sa tanan namong mga kaliskanan. Inahan ka mananaman sa mga Kristiyano sa tanan. Ang tao tungkol sa iyang mga sala, iambon niya ang iyang kapilian. Kung aron kaniya ang tanan babala, ang iyang daghanang nakasalanan, kinahanglan iyang pagapasulan. Aron siya sa Dios ug sa bereng kaluy-an. Inahan ka mananaman sa mga Kristiyanos nga tanan. Ang tulo ka mga gagmayng bata, ako'y una niyang ipakitaan sa iyang dakong katuoy kagibatunan alang sa tanang mga katawan sa pagluwat sa kalisod natong tanan sa daghang kasawok sa kalibutan. Inahan ka mananaman sa mga Kristiyanos nga tanan. Ang duha ka mga gagmayng bata, maoy imong ikuha mag-una sa kalibutan. Aron ang ilang kasing-kasing gilihitagdan sa kasamang dinhi sa kalibutan. Ug imong ituig sinusiyang imong alagad, aron pagsangyaw sa imong debosyon sa Inahan ka mananaman sa mga Kristiyanos nga tanan. Si San Lucia imong gipahayagan sa imong kahalumay sa katawan ug aron ang kalibutan makabut ang kahusayan ang salang dagkuan ilang hinulsulan sa pagpangadji sa rosaryo nga gitudloan aron mahimpit ang pagkabut sa kahusayan. Inahan ka mananaman
kasing-kasing ni Jesus na mukalawat sa siyam ka mga unang Biyernes sa siyam usap ka mga bulan nga sunod-sunod ug ang ulay sa pati mamaoy gipangayo ang pagkalawat sa lima ka Sabado nga sunod-sunod. Uunahan na mananabang sa mga Kristiyanos na tanan. Ang iba ayun kinahanglan, ang usara ka maayong pagkumpisan, uban sa pagpangajig sa rosaryo, naginuigan sa pagpalandong sa misteryo, aron madawat sa katawan ang isaan. Ang hingpit nga kalinaw Uunahan na mananabang sa mga Kristiyanos na tanan. Uunahan sa patigmailingi ko kanamo ang imong pagtabo bata nga maluluyon ug tabangin kami sa Dios pag-ampo aron ang tanang sala pasayloon ug mohunong naunta ang kasamo aron kaalis ka na sa kahusayan. Uunahan na mananabang sa mga Kristiyanos na tanan. Ulay sa Fatima, ikaw ang dalang pana sa tanan namong mga kalistanan. Ulay sa Fatima, ikaw ang dalang pana sa tanan namong mga kalistanan. Uunahan na mananabang sa mga Kristiyanos na tanan. Igampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios, aron kaming takos sa mga gisaad ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. O maluluyon uyamot nga Maria, hinumduman nga kutob ang kalibutan. Ang makalibutan, wala pa mahibalui, sa imong gipasagdan, nga walay kalipay. Kadtong nagaampo kanimo, ni madungog man usab, nga kadtong midangat sa dakong kahangol sa imong atubangan, imong gipapahawa nga wala hatagi, busa sa paglaom ko sa imong maluluyon ug mahatagon nga kasing-kasing, naghapa ako sa imong mga tiil o inhan sa Dios, nga dunggon mo unta og pangakuhon, nga gipangayo ko kanimo uban sa mga luhas sa akong kasing-kasing. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa 13 sa Mayo. Sa 13 sa Mayo,
ang Berhen Maria nanaog sa yuta sa Covada area. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa tumang kalipay mag-awit kita, si Santa Maria karungday gunta. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa gugma aniya, O Behen Maria, ang among pag-ampo karon dungganat. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Uta sa langit, isaulog ka. Hapon gawas sa sala. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ave Maria, langit nung gasa, ang bugtong kalinaw sa tagsa-tagsa. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa among paglaho, O Berhuma, ikaw ang kalipon, O Berhen Maria. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Maayong gabi. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.